Organisasyon sa mga doktora sa Sugbo ug Central Visayas mipagawas karong adlaw sa ilang official nga baruganan nining kontrobersyal nga tuob o steam inhalation therapy nga gihimo karon sa kadaghanan taliwa ning pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ang detalye nini pinagi sa live report ni Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, usa ka joint statement ang gipagawas karong adlaw sa 13 ka mga societies ug organizations, lakip na ilang mga sub-organizations ni mga doktor sa Sugbo ug Central Visayas kabahin sa tuob o steam inhalation. Giangkon sa mga doktor, Bob, nga ang practice sa tuob matud pa dunam sab kuno ni alibyo labi na sa gitawag nga nasal congestion. Apan gipasabot nila, Bob, wa pa gyoy hingpit nga pagtuon kabahin niini base sa mga scientific journals. Mao nga matud sa mga doktor, dili sila mo endorso niini, Bob, isip preventive o paglikay ingon man curative measure o pangtambal gyud sa COVID-19. Mi pahimangno ang mga doktor sa mga tawo nga magmatngon kung modesisyon man gyud sila nga mohimo ning maong practice sa tuob tungod kay posible man sab kuno nga duna sad ni mga disadvantages, Bob, sa mga kabataan. Posible sab kuno nga maka-facilitate na hinon kini og spread sa virus kining pagtuob kung common bali ang gamit nga himo niini. Pwede sab kuno ni kining tuob, Bob, nga prone, delikado sab ni siya sa katong mga prone sa mga injuries tungod sa prolonged o taas-taas nga exposure ni ining maong steam. Sa interview na to kagani gipasabot ni Dr. Maria Filina Villamor, usa ni siya ka pulmonologist, Bob, og opisyal ni siya sa PCP o Philippine College of Physicians Central Visayas. Secretary ni siya. Gipasabot ni Dr. Villamor nga di man tuod nga supak yun sila sa tuob. Apan gusto lab sila mupahimangno sa katawhan nga di yun kini tambal ang paghimo og tuob batok sa COVID-19. Tungod kay matud pa, mas mo kumpiyansa na magyud hinuon kuno ang mga tawo ug di na mohimo sa naandan nga mga precautionary measures paglikay sa sakit tungod kay magsalig naman hinuon sa paghimo og tuob. Og ang uban gani kuno gikataho nga mo disregard na lang sa ilang mga symptoms nga gibati tungod kay nagsalig nga matud pa alibyo kining maong tuob. Giklaro hinuon nila nga tinuod makaabag yun kini sa respiratory or nasal congestion ang tuob. Ug mipahimangno sila sa mga tawo nga mohimo og rational decision kung mupadayon man sa paghimo niining maong practice sa steam inhalation. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Dr. Villamor. We're not against the practice of tuob. Actually, pwede yun siya makatabang in symptom relief. Pero relief is different from cure. Okay? Makatabang lang siya, maka-feel og relief ka, pero it doesn't mean you are cured. Walay ebidensya sa karon, no, na to support na makapatay siya virus. Karon lang sab adlaw, ba pinaagi sa ilang social media page ang Department of Health. Doon na sa pahimangno og gipagawas kabahin gihapon nining steam inhalation o pagtuob. Gipasabot sa DOH nga posible sab kuno nga makadaot kining singaw o steam bali ang virus ni, ba, posible kuno nga mahinungdan sa pagkalat o pagkatap na hinuon sa depende di pud maayo nga practices nining maong tuob. Sa katapusan, giklaro sa mga doktor nga naara gyud na sa mga tawo, Bob, ang paghimo sa mga preventive measures, pagsulob gihapon og mga mask, proper hand washing o cough etiquette, batok kini sa nagkataas nga kaso na sa COVID-19 karon. Bob? Thank you so much, Nico Cirino, sa imong live report.